niabot sa 276.1 mm sulod sa 24 oras. Ug posibleng masusama ang masinating gidaghanon sa buwan sa Subo ning bagyong Timo sa gidaghanon sa bagyong Luping kay base sa weather advisory sa pag-asa ug Mga silingan! nalaki Nay, ang baka! lalawigan sa Magpantay Subo. ka mo! Red rainfall warning nagpasabot. Ma! Pa! Ngano man? Ngano sila pa mananawala? Inday, dili gyud nato malikayan ang ubang panghitabo. Sakit kayo. Dili na ko makaya. Tinuod, pero wala ka naginusara, Inday. Dalon ka namo sa usa ka dapit na malipay ka. Inday, ayaw nagkagool, paminawa kining awit. Sa Madridejos nga baryo, mawala ang kasakit. Alikuyog ta sabay sa pahiyom ug kalipay kidinhi ang kasing-kasing mo pagaan ug molipay. Tara, Madridejos suroyunta. Sa gusa panginhas sa dagat matag buntag makita sa alangasil pagpamasul ang panginabuhi sa katawhan ngalig-on ug kusog sa anongan pagpanakayan sa balod makita sa kadagatan sa poblasyon sentro sa pagtuo ug pagampo sa katawhan sa tabuan nga abli para sa tanan sa kalkalan mga mag-uuma kugihan sa umahan sa sangi ug balhaan hudyaka ug katawa ang madunggan walo ka sityo naghiusa sa Madridejos ngaging harian. Sa dagat mangingisda, ang maisog ukuskan. Sa mag-uuma nga kugihan sa umahan. Ang panday maghulma sa puthaw ug kahoy nga walay kapoy maabi-abihon nga katawhan pahiyom ihatag dayon Andam mo tabang sa silingan ug higala sa tanan nga kahimtang kay sa Madridejos ang kalipay walay sama baryong puno sa gugma ug panahihusa Hala, kanindot diri sa Madridejos. kasadya sa kalipay gisayaw sadyaw. Kila sa mga lumad ug giwanon, sa tuburan mga katawhan na buhong. Tagbaw sa uhaw, daw sapnay sa inahan sa Dios. Diha nahimugso ang garbo, tanga Madridejos. Takos nga magsadya ug manayaw, kita maghiusa sa diyaw. Sa diyaw, magsadya ug manayaw. Sa diyaw, pakigdait ipatibabaw. Kasing-kasing mapasalamaton, mapasigarbohon, madasigon. Tanan magakatigong aron sa ulugon. Sa diyaw, giwanon. Pamanday ug pangista ang panginabuhian. Kagigan ug sanglitan, dili hikalimtan. Katawhang matinabangon sa isig kaingon. Pagmaya, paglipay, higpit nga kahiusahan. Bililhon
San Jose nga mamumumo Puligi ang among pangalia aron mahuptan ang kadaugan Uswag sa